Oh, hello, good morning. Kanang, mao ni ang free makeover session? Nangita ko ni Sai kay ganahan ta ko musuway. Ay, hi. Mao ni ang makeover session? Ikaw to nanawagan ni na? Oo, Si ako. Ann! Oo. Ako si Sai! Hello. Hello! Welcome sa mong makeover session. Mao ni akong kauban, si Nay o si Lynn. Hi! Sige, lingkod lang. Sige, ali. Lingkod lang. Ikaw. So, Ann, unsay nakapa-decide nimo para mo appeal sa among makeover session? Kanang napulan ako sa kung naong good and ganahan ako maka-experience ba og sa nang mugwapa. Wapa naman kadaan. Gani. Ikaw pa naman kadaan. Uy, kailangan ng kag-retouch ka ba? Sige, before ta mag-start. Okay? Sugod na ta. Sige. Sige. Di ba nga foundation may unahon? Sa before na nato buhaton, dapat na kay i-offer para magwapo ka. Kung unsay imong ganahan sa imong now, mao nang ibutang nimo diri sa ice bucket. Like example ako, ang ganahan ako sa akong now is akong mata. So akong ibutang akong mata sa ice bucket. Ikaw? Ako? Ako Morgan. Nakalaman mo ato? Unsa? Unsa? Wala naman. Okay, ikaw. Ay, ako? Sa may nindot sa ko na... Akong aping. Kini na ako yung offer. Wait. Sure mo wala na to? Wala mo kadungog to? Wala. Unsa man? Wala. Ikaw ba? Relax sa good. Sige, Ann. Ikaw na. Unsay mo yung offer? Wala ko ganahan sa kong naong pero ako wala siguro dila kay dili man makita. Hello? Moni ka tong free makeover session? Nangita ta ko ni Ann? Kay, gahunaw na ko ba? Gananan ta kong mugwapa? Pwede ko ma-experience, ana? Sure. Ari lang.